Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? File now. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis atong panagabanuban sa programang Issue sa Masa. Lang Webes, pizza by Desise na ning bulan sa Onyo 2025. Kumusta mga suki na to sa kanginan?
Mga suki na tunting panuman, sa gyapon kami na ginaot nga nakamo sa mayang panglawas. Kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang maguban na may kala, ikan ini mga oras ngadto sa oras alas 9 karong buntaga. Alang siyempre sa mga balita, impormasyon, mga katikas. Mga development ato may galang pakabalan hisgutan dili lamang sa programa nga issue sa masa live ta dili sa 90.7 Love Radio ang sa ato ang Facebook page ang issue sa masa June Bersami sa ato ang mga nagsubay mga ka-ISM good morning mga Facebookers na to paki-like and share lang sa ato ang programa mga higala aron nga mas ulapad ang ato ang mga higalang komunikasyon ngadto sa ato ang mga peers and friends. Pasupot na lang po sa inyo hanggang mga greetings comments hindi may gala sa ato ang programa inaagi sa ato ang FB Live. Alright, itagdo nyo orasan doon na mga igala ay 51 minutos sa kalabay human ang alas 6 sa buntag saway paglangay ato ang mga isgutanan karong buntaga. Take note mga taga newsroom din na i-jot down kung dili i-record na. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagpospon sa sangguniang kabataan o barangay election karong bulan sa Disyembre tuig kasamtangan supak sa balaod matod sa usa ka political analyst. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Senadora Riza Hontiveros posibleng magatubag og patong-patong nga kasong kriminal. Issue sa masa. Issue sa masa. Vice President Inday Sara Duterte aminado nga posibleng balibaran sa International Criminal Court ang ipangayong interim release sa iyang aman nga si kanhi Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang oil price hike dinhi sa nasod Pilipinas posibleng magpadayon gihapon tungod sa padayong tensyon sa Middle East luyo sa ceasefire. Issue sa masa. Issue sa masa. Iran o Israel parihong nakasupak sa gipatumang ceasefire matod ni US President Donald Trump. Issue sa masa. Issue sa masa. Ag syempre pa ang wa nato matapos kagapong adlaw ang istorya niining pagpaundang na sa sabong sa tibuok nasod Pilipinas suway sa balaod nga gipanday karon naa na sa third reading niya Senadora Grace Poe. Issue sa masa. Issue sa masa. Panag-uban pa mga igala ay magalangkob sa tuang panagkuyog. Panag-uban-uban din sa programang Issue sa Masa. By the way, sa mga ginikanan karon din na ayaw gyud mo kalimot padala og payong, kalo or ingno na to green coat sa inyuhang mga anak. Tungod kay dili na to maabasa, dili na to ma-anticipate ang atoang panahon. Tamaan na puntag sipon, no? Grabe ng vitamins na to, igo kaya puntag sipon. Mas grabe yun siguro ni mga higalang virus o bakterya, mga higala, aning ulan init. Nga panahon. Alright! Saway paglangay dirita mga bahay sa kini nga postponement aning barangay election or istorya ani nga barangay election mga kaigsuunan kay daghan kayong concern ani ilabi na ang mga incumbent o ang mga mudaganay mga higala sa barangay apil na kadtong mga naglagot sa ilahang mga barangay officials kay mga wartahay kayo napay uban din land grabber mga kaigsuunan patay kang bata ka. Dahil kapitan di dapitas Pakibato District land grabber daw.
ilisda na. Basta yung ana na ganing kinaiyas kapitan, lisod na. Kapitan sa Pakibato District, Davao City, Mindanao, Philippines. Land grabber daw mga higala. Dapat mareklamo gina. Dili ta pwede nga diha sa istorya kutob kay madugay ng istorya magkainitay magpinatyanay na mo din ha. Dapat pailan og kaso sa DILG, ombudsman o asabang tribunal mga higala nga dunay jurisdiction anang iyahang trabaho niyang sigig pangilog og yuta. Alright. Now, dili taon na aning istorya mga higala sa barangay og SK election. Nindot ni. Kay naanapod mga higalay mga questyong legal nga nanggawas karon, mga lakang legal nga gusto ipadeklara mga higalang unconstitutional, ultra vires ang gihimo sa mga congressman sa pagpospon mga higala sa nakatakda nga eleksyon karong bulan sa Disyembre tuig kasamtangan. Tungod kay sa tan-aw mga higala sa pipila ka mga political expert, sama ni atong 2022 ang gi-question mga higala ni Atty. Romulo Macalintal ngadto sa korte ang isyu sa pagpospone sa election. Kay matod og sa legal contention mga higala ni Atty. Macalintal, dili pwede og walay gahom ang Congress nga magpospone sa eleksyon. Bugtong Comelec lang ang adunay gahom nga magpospone sa eleksyon, subay mga higala sa mga existing situation or mga contingencies nga natagik sa tuang balaod that will warrant or justify mga kaigsuunan sa pagpospone aning pinilian. Mabarangay man, midterm or national, bugtong Comelec lang mga kaigsuunan. Because Comelec, as presumed, it is an independent body. Although karon ang Comelec negosyante. Comelec is presumed to be independent and it has no vested interest mga higala kung unsa man ang ilahang himuon ipadayon man o ipospone. Ioktaba ang piniliay. Ang presumption din na ang Comelec is independent. Kaya kung ang Congress magpospone, magdado mga higala na ang mga tao tungod kay ang mga congressman, mga politiko. There is this so-called presumption that the postponement might only give favor for the sitting elected officials including the congressman. So mauna nga dili pwede mga higala ang Congress nga maghimo ana. Daw sama ra pud na atong proposal kaniadto. Nga usabon ang batakang balaod unya usabon ang term sa presidente mga higala that will favor the incumbent president sa naisgutang balaod. Mao na nga naay mga suwestyon nga kung naa may presidenteng mangahas sa pag-usab sa termino sa pagkapangulo, kinahanglan dili siya mag-take effect upon the incumbency of his term. Dapat mag-take effect siya after sa iyahan ng term. Mao na ang suwestyon aron nga malikay anang mga pagduda nga ang pagpanday sa bag-ong balaod or kabag-uhan sa balaod mga higala consistent sa iyahang purpose. Mahimong fair and square para sa tanan, opportunity for all, o labaw sa tanan mga kaigsuunan, dili mahimong hinagiban para sa personal interest sa mga incumbent. Now, kanina itabo karon para sa wa pa makasabot pag-ayo. Ang una mga higala nga gihimo o gipalupok aning mga congressman, extension sa term sa mga barangay officials, including SK.
Ang SK dapat din na ma-extend tungod kay tiguang na kaayo. Ang mo represent sa mga bata, tiguang na. Di ba? So, ang gipalupok nga istorya sa mga congressman, extension. Gipilian daw, 6 years for 3 years, 3 consecutive. Napoy 4 years for, 6 years for 2 consecutive or 4 years for 3 consecutive. Pareho ra gyapon. Kung successive mga higala sa usa ka barangay officials ang iyang term, a total of 12 years ang iyang panerbisyo. After that, he or she is no longer qualified. Except kung i-staggered niya, no? Lahi na po na nga issue. Halimbawa, last term niya, wa siya mudagan. Iyang ipadagan niyang anak, iyang asawa, iyang uyab, o sabay iyang ipadagan. Unya kahuman, 2 terms lang siya. Pagka sunod eleksyon na po, naa siya latang nga isa, ka-term, mudagan na po siya. And someone will question mga higala, "Uy, nakakuha na ka. O naka 3 term na ka." No? Adili pwede kay ang giingon sa balaod, successive. Wala nag-mention ang balaod nga either successive or alternative nga 3 terms. So pwede. Muna gitawag mga kaigsuunan o circumvention sa balaod. Dapat klaruho na sa balaod mga higala aning bagong termino sa mga SK o barangay officials mga kaigsuunan. Kay mamahimo na po na siyang legal issue. Halimbawa, ako, nakahuman ako og 2 ka term. 4 years. So meaning, I have already served 8 years sa akong barangay. Akong last term, wa ko mudagan. Nagpaliban ko. Kaya akong plano, sa sunod eleksyon, mudagan na po ko, ma-extend na po ko for another 12 years because my 8 years shall not be counted. Kaya dili successive mga higala. Dapat klaro na, o sabag yun na, totality of years of service, ang 12 years, or dapat lang successive ka for you to be disqualified. So, mao na mga kaigsuunan ang mga dagkong issue ana. Now, kaning barangay election. Ang una manggod kamo kaniya daghang wa masayod ani. Dinha sa kongreso. Daghan diyang style sa pagduso og balaod mga higala nga lahi ang title lahi, ang unod sa balaod sa bill lahi. Which is bawal. Ang tawag ana mga higala rider. Na ay duha ka rider nga ginatawag ta dinha sa Congress. Kanang ang minimo nga bill, ang pinaka meat sa imong balaod, ang pinakaunod sa imong balaod, dapat mauna siya ang naa sa title sa imuhang bill. Dili pwede nga ang unod sa ang title sa imuhang bill, extension of term, kahuman imo sudlan dito postponement mga higala sa eleksyon. Di ba? Because katong postponement, dili siya cover sa title mga higala nga extension of term. Di ba? Ang tawag ana, rider na. No? Bawal na siya. Dinha mo apply mga higala ang gitawag natog line veto sa presidente. Katungod sa presidente ang magpatuman og line veto. Ang line veto, dili tibuok bill nga giduso sa Congress pa ingon sa Malacañang for signature mga higala para ma-implement ang veto. A portion lang sa bill nga na-approve mga higala sa kining Congress ang ipatanggal sa presidente. Line veto. Usually, dinha gina-exercise ang line veto tungod ana mga higalang rider nga isyu. Gisakay ba? Gisakay lang. No? Ang titulo imong, ang title imong tanawon, extension term, okay ko ana. Sos Ginoo ko sa sulod di ay gisukipan man day mga higalag postponement aning mga panuhak nga mga congressman. So kana mo na gitawag og rider. Di ay isa ka rider mga higala. Kaning isa ka rider nga diya sa Congress, kana nang mga congressman nga dili kabalo, tapulan,
dili kabalo tapulan mo panday og bill. Ha? Paunsa sila ma-rider dyan? Kanang naay kauban niya nga kugihan kayo mo panday og balaod, moingon dayon siya nga ko-sponsor ko ana. Napo na diri sa ato ang mga higalang city council. Co-sponsor ko, puro lang mga higala co-sponsor. Wala gyud mga higalay bill nga iyahang gipangunahan. Puro lang co-sponsor. Ang tawag pod ana, rider pod na mga kaigsuunan na rider. Kay sakay ba? So duha ang rider din ha. Duha ka klase nga hayop ang rider din ha mga higala sa Kongreso. Una, kadtong actual, mao gito siya ang ginamin nga rider nga imong isakay ang usa ka balaod ngadto sa usa ka balaod mga higala nga dili man siya supposedly appeal o kaning rider nga mga congressman nga sakay-sakay lang mga kaigsuunan sa kuan kining gipanday nga balaod kay dili kabalo mohimo og balaod. Mao na ikaduha nga rider mga kaigsuunan. Alam na dis. Good morning dia. Ma'am Lodivina Tampos Lotraga. Ma'am Ilsa Kyucho. Lloyd Saco Kibo. Rodrigo Escalante, good morning. Sa Dunya Asuncion. Good morning ninyo din na. Paring Romel de los Reyes, may buntag din na pare. Asa naman po ka pare, nanapog ka din na sa New Corilla. Alright, good morning din na sa mga taga New Corilla. Abot ba tong signal dito? Kining koan, Chief Dante, Stephen Rodriguez, good morning sa inyo. Hadiya. So, unyang taon-taon, unsa kahay may tabo. Atong analyson mga higala, madayon bagyod ning eleksyon sa December 1, 2025. Kay na ay gipanday na nga balaod, naa na mga higala sa Malacañang, giduso na for signature, nga i-oktaba mga higala ngadto sa 2026, including ang extension mga higala aning term. No? Pag-usab sa term, aning gitawag na to ga mga barangay officials. Nindot ning isgutan tungod kay daghang nag-question mga higala sa legalidad niini. Kay wala kuno sa Kongreso ang gahom una aning pag oktaba sa eleksyon. Maybe pag fix sa term mga kaigsunan dunay gahom because lawmaker sila, no? Ang ato ang mga higalang Local Government Code o Republic Act 7160, gipanday man na mga higala sa Congress. So, if they intend to amend, ilahan na mga higalang ingno nato o gahom, no? Nga magpanday, mag-usab, o unsa ba ilahang himuon na ng balaura na ilaban ng tabalon mga higala, ilahan na nga gahom. Pero ang pagpuspon mga higala, dapat una, dunay ground and only the COMELEC can do it because ang COMELEC rapod mga higala maoy makapa-reschedule sa pinilian. Taon ato nang balikan o kaning nahunlak nga paglaom ni Vice President Inday Sara alang sa interim release ni PRRD. Human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, June 26, 2025. Yung binabantayan nating bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 1,045 kilometers west ng extreme northern Luzon. Wala naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Pero sa ngayon, meron pa rin naman tayong southwest monsoon or hanging habagat na umiiral dito sa western section ng Central Luzon at Southern Luzon. Samantala, meron pa rin naman tayong intertropical convergence zone ngayon. Kung makikita natin yung kumpul ng kaulapan dito sa ating satellite imagery, ay magdadala ito ng mga pag-ulan lalo na dito sa eastern section ng Mindanao.
Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, asahan natin magiging maaliwalas naman ang ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dulot ng southwest monsoon pagdating sa hapon at sa gabi dulot dito sa may Zambales, Bataan, Occidental Mindoro. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila, inaasahan din natin magiging maaliwalas naman ang panahon pero asahan din natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya ugaliin po natin magdala ng pananggalang sa init at sa mga pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius, Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 24 to 35 degrees Celsius, Baguio 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Dulot ng southwest monsoon, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Kalayaan Islands. Asahan din natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng Intertropical Convergence Zone dito sa may Surigao del Sur, Surigao del Norte, Davao Occidental, Davao Oriental at Davao de Oro. Pero para naman dito sa nalalabing bahagi ng Palawan, nalalabing bahagi ng Mindanao at kabuuan ng Visayas, asahan naman natin magiging maaliwalas ang ating panahon pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 24 to 32 degrees Celsius, Iloilo, 24 to 33 degrees Celsius. Para dito sa Cebu at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius, Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 22 to 31 degrees Celsius, at Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:29 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 12 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Kumusta na ba din na ang mga NBA enthusiasts? Nakarimit na ba ang mga napildi mga igala? Pildi mangyod ang Indiana Pacers. Tungod kay nag-step up ang depensa sa ilahang home court mga igala, ang OKC. Coupled with injury mga igala sa star point guard sa Indiana Pacers nga si Teresa Haliburton. Naaroy ingon nila mga igala nga labihan kamalas ang mga player nga nagsuot og number 0 sa tuig 2024-2025 NBA season. Unang na-injured nga nagsuot og 0 mga higala nga numero sa iyahang jersey si Damian Lillard sa Milwaukee Bucks. Mura og sa iyaha mga igalang abaga ang injury. Kahuman ang ikaduha mga higala torn ACL number 0 sa Boston Celtics nga si Jason Tatum. Motoy usa sa mga gibasol mga higala nganong napildi sila sa second round kay na-injured si Jason Tatum. Severe gyapon ang torn ACL niya. Og ang ikatulo nga number 0 mga higala, dire gihapon gikan sa Eastern Conference nga si Teresa Haliburton. So naay mga nanggawas karong istorya nga si Haliburton dili makadula hangtod mahuman ang 2025-2026 NBA season tungod sa severity. Grabe ang iyahang torn ACL mga kaigsuunan. And that's the reason nganong gitagaan og taas kaayo og dako nga kontrata 4 years mga higala ang backup point guard nila nga si TJ McConnell sa Indiana Pacers. Pila ba to'y kontrata ni 4 years to mga higala mura og nahulog og mga 14 million US dollar per year. Unya 4 years.
kay nakapakong na mga kaigsunan ang Indiana Pacers nga dili nila magamit si Tyrese Haliburton pag open mga bay sa kining season. Samtang sa laing mahin, umana hinuon siya og opera, no? Agpaayo na lang siya, then after ana na siya mga workout, mga scrimmage mga bay, unya kahuman i-assess na pud sa kini nga doktor, pero ang medical report nagkanayon nga posibleng absent si Tyrese Haliburton alang sa 2025-2026 NBA season. So makabalik siya 2027 na mga kaigsuunan. So muna ay bad news para sa Indiana Pacers. Samtang si Jason Tatum wala pa mga kaigsunay timetable no sa iyang return kung sa opening makabalik ba siya. Si Damian Lillard mura og naana siya sa rehabilitation og strengthening stage sa iyang mga higalang injury. Yan. So mo na ang latest update mga higala. So naana yung mga draft pick mot kinsaroy mahimong first draft mga kaigsunan sa kini nga NBA. By the way, good morning da kang Victor Sinya. Noel Resentes, mga Oroyan family din na sa may puan. Mayong buntag, paring dili siga di adapita sa may Manggahan Turil. Good morning, si Dante Hinlo sa may Lubugan o si Alan Cuarto. Mayong buntag ninyong tanan din ha. Alright, itagdo nyo orasan 17 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Karon taon-taon, atong himay-himayon ni mga galang istorya sa barangay election. Asa bagyod ang kining katungod mga higala gahom sa mga congressman pag-abot aning pagpospon og election. Dinha sa isyu labot sa pag-usab sa termino, pag-extend or paggamay sa termino, kana trabaho na sa mga congressman. Pero ang pangutana, nganong inyong giapil ang postponement? Nga wala man na og dili man na part sa inyuhang trabaho, tungod kay wala mo'y authority nga muhimo niya na sanglit ang dunay gahom kumilik lang ang magpuspon, mag-reschedule mga higala sa kini nga piniliay. Nganong way gahom ang Congress nga magpuspon mga higala? Because they are also concerned sa postponement. Dili lang simple nga concern. Ang postponement will favor the incumbent congressman. So, i-allow na mga higala sa balaod nga ihatag sa mga congressman ang pag-postpone sa mga election, barangay, whatever election, ihatag sa ilaha. Magsige na lang na sila panday balaod nga i-postpone ang election para dili sila mailistan. Sige lang sila mga higalag, kadungagan ng ilahang holdover. Di ba? Imagine na daw eh. So I mean, kaning argumento mga higala, ato ang argumento ni Atty. Romulo Macalintal, ato alang ni mga higalang gisabot. That's how I understand, no? Aning iyahang argumento mga higala, nganong dili pwede ang Congress mag-postpone sa eleksyon. For short, kung himuon na sa Congress, it becomes self-serving. O niyan tao-tao na, atuan ni mga higalang himay-himayon para masabtan pag-ayo sa atuang mga suking tigpanubay din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit.
kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik ta may gala, din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang, doon na 21 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, dirita sa issue mga bay, ako nang na-mention kaganiha, nganong dili pwede o wala gihatag ang gahom nganha sa mga congressman ang pagpuspon sa barangay election or any elections for that matter mga higala. Ngano sa inyo ang tanaw. Now, try to imagine kung naa sa ilaha ang gahom nga magpospone og election. Di ba self-serving kay mga politiko sila duly elected? Ang atong gisgutan din is election and they were elected mga higala by the people. So kung atong ihatag sa ilaha ang gahom nga magpospone og election, therefore, mahimo siyang self-serving. Kaya magsabot-sabot na sila. Moingon na nga, ipuspon tala sa narong eleksyon. Kay kusog ra baron akong kontra dito sa ako ang distrito. Basig mapildi ko. Ang akong mga tirador, wa pa may agi, wa pa man mabugha ang ako ang kontra. Ato lang sa aning ipuspon. I-reschedule lang nato ni, pag mabugha na ang ako ang gahi nga kontras politika, halos kung distrito. So, mahimo pa siya mga higalang pabilo sa krimen. Pero nanukad siya, anang gitawag na to og self-interest. Personal interest. Self-serving kung baga mga kaigsunan. Now, kung ang gahom sa pagpospone og election naa sa ilaha, magsige na lang tag-postpone para dili sila mailisdan kung ako'y congressman. Magsige na lang sponsor og postponement, mangita og kadahilanan aron maoktaba mga higala ang pinilay para dili siya mailisdan. Walay gasto kay na-postpone, dawat permi og talay, dawat pagsweldo mga higala. So, what is the logic behind it? Simple lang kayo. Ilahan na lang na mga higalang himuo gatasan ang ilahang pagka-congressman. And that's the evil sought to be prevented mga higala. Mauna yawan ong tinguha nga gitinguha pong pugngan anang balaura nga dapat dili gyud pwede nga ang magpospone ang mga congressman. Di ba? Ikaw ka may congressman ka. Magpropose na po ko speaker. Nga ipapospon kay akong kalaban ligon, wa pa ko'y kwarta pod pangampanya. Daghan na ba to sa mong distrito palahubog, umusuroy ta pangayuan dayon ta og pangbahal. Di ba? I mean, hipotetika lang niya kung istorya, pero the idea mga higala mauna ni siya. Mauna ni kamo na lang sabot. Nga kung ang mga congressman na ay gahom nga magpospone og election, they will always do it
for their personal interest. So, wa na election taning panahon na. Kung ihatag na to sa congressman. And again, that's the evil sought to be prevented, mga higala, by this idea. No? So, dili gid siya pwede. Fixing of term sa tuang mga public officials pursuant to the provisions sa tuang Republic Act 7160 or known na tuang mahigalang Local Government Code, wala tay problema din ha, kay trabaho na sa Congress. Pwede nila pagamyon ang term, pwede nila mga higala patason, but to avoid mga suspicion, mga higala, dapat ang term, bisa pa sa barangay, wa sila ilabot, barangay lang, dapat ang pag-fix sa term that might favor the incumbent should not take effect in favor of the incumbent. Dapat on the following na mga higalang set of elected officers para dili magduda ang mga tao nga bias na nga lakang. Di ba? Imorong himuon extension of term or palawigon ang term, mga higala, sa mga incumbent. Kung siya masulti sa mga tao, ana? Di ba? Dapat mag-take effect ang term nga na-extend, mga higala, after na sa eleksyon. Mag-eleksyon sa tauna na siya nato isulod. Di ba? Kay buraman gud og gi-corner nimo ang mga butante ng istoryahan na nga nahumana ang eleksyon, nya imo dayong ipatasan ang ilang termino. Murag imong gipangliog ang mga butante ng trabaho ana. Mag-eleksyon sa ta nga diin ang mga tao nakabalo ng daan kung pila ka tuig ang term aning ilahang mga opisyal. Una ta, moingon nga effective na. Di ba? Ato asang patingugon, papilion og una ang mga tao, una ta moingon nga okay na siya. Approve without thinking. Di ba? Di ba? Fair na siya. Kaysa maghimo tag balaod karon kaman ang mga incumbent mo makapahimulos. Dapat ang balaod karon dili makapahimulos ang incumbent to make it fair para ngadto sa uban. Asa man ron din habi ang patas. Kung imuha ng himuong effective karon ng extension ang term sa mga barangay officials, nga sa pagboto sa mga tao ana mubo ra man ilang term karon imong gipataas. Unya mo take effect dayon sa ilaha. Dapat pag ang kanang term mag-take effect na siya, naanay full knowledge ang mga electorate nga maunay term sa ilahang i-elect karong eleksyon na. But pasabot, ipaagi sa nato, ipalusot sa natong eleksyon, una ta mag-extend sa ilahang term. Dili kay ura-urada dayon inyo haning ipa-extend ang term anang mga incumbent. Di man ganit na musugot anang presidente nga cover siya sa bag-o nga extension sa term sa presidente nga gipropose kaniadto. Why? Because that is self-serving. You are the sitting president. Unya kauman, himuon ta na rog 12 years ng term anang presidente or 8 years anang term anang presidente. Makapahimulos ka. Di ba? So aron mahimo siyang patas. Aron nga manigit ang giingon nato may galang personal interest o mga personal biases. Paagian sa nato og eleksyon, magpiniliay sa ta. After sa piniliay, new set of terms or kining years of service shall apply. Ana dapat dili kay ipuspon pag yun ang eleksyon unya isaka ang term. Uy, unsa man ang trabaho ana? Okay lang na sa mga kapitan nga tarong o mga barangay officials nga tarong. Pero kato mga tambalos-los mga higala, magsagubang ang mga constituents niya. Di ba? E.L. Kinsay, good morning din na. O si Tatis Saldua Rodrigo, mayong buntag sa mga taga-tagakpan. Mayong buntag ninyo din ha. Minaw sa to ang programa. No, dili siya maayo. Nagpakita lang mga higala nga
ang motibo aning balauran ni puro ra gyud ni personal sa mga congressman. O dili ni ikaayo sa kadaghanan. Di ba? So may ikaayo ana sa kadaghanan. Now, karon kaning gitawag na to og fixing of term, ang issue lang dinhi ang effectivity. To make it fair and square para sa mata sa mga Pilipino, mata sa publiko. Pero ang postponement, mga higala, is really unacceptable. Kaya again, wala mga higalay gahom ang Congress. Dili pwede i-legislate mga kaigsuunan sa Congress ang pagpuspon sa piniliay. Why? Because nakatakda na sa batakang balaod. O ang atong balaod, ang Omnibus Election Code mismo, nga nagsulti nga ang naay gahom lang mohimo niya na ang COMELEC. And that is ultra vires sa part mga higala sa mga congressman. O saan ang ultra vires yun? In excess of their jurisdiction. Wala na sila'y gahom anang trabaho ana. Because ang pagpuspon, pag-reschedule mga higala, part na sa gitawag na to quasi legislative function mga higala sa ato ang Commission on Elections. Sama ng quasi-legislative function. Kanang ilaha mga higalang gahom nga daw sama sila sa lawmaker, makapanday sila og mga rules and regulations para mapatuman nila ang mga balaod nga sulod sa scope mga higala sa ilahang jurisdiction. Mao na siya, quasi legislative function. No? Quasi daw ang pagkakuha na sama sa mambabatas. Napod sila'y quasi-judicial function because they can resolve cases, here in decide cases mga higala pending before them. So, mao na ang COMELEC. Karon, naglibog daw itong presidente. Sabagay, ang presidente permanente ramang yun yung galibog. Permanente galibog. Hasta ang mga tao maminaw siya, maglibog na puno o gapil. Naglibog mga kaigsunan. Kumpirmahan ba niya o dili? Wa naman ang iyaha mga kaigsuunang kuan. Kining abogado nga si Atty. Minardo Guevara kay Bright man to. Iyahamang gipa resign kay Pro Duterte man to mga igala iyahang Solicitor General. Abogado man na sa gobyerno. Wala naman. Wa na makatambag niyag tarong din na. Ang magsigig tambag sa iya kana na lang si Claire Castro alias Y Claro mga higala. Ano na magtambag-tambag sa iya ha? Ang tambag ana ambot unsa po'y tambag ana mga kaigsuunan. Mahimo tan tambalos-los ana. No, Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning. Roel Senyor Diaz, maayong buntag po din ha. So, mauna ang barangay election. Dinha sa postponement akong sublion, naa din ang dakong isyo tungod kay way gahom, pwede na ideklara sa Supreme Court nga unconstitutional on the ground of ultra vires. Pwede na imuon sa Supreme Court og naamay mo abot nga ingon ng order dili na ta matingala mga higala kay nakabalo na ta nga maunay tama. Di ba? Kanang extension of term, no? Wala tayong problema. Trabaho na sa Congress. Kaso lang, while it is their discretion, ang atong tanawan na abuse of discretion. Nga naman, why you make it effective para aning mga incumbent public officials? Nga nung imo man ang gihimo nga ang iyang effectivity including ng mga incumbent public officials. Dapat ang effectivity ana niya
after sa election na sa barangay. Di ba? So mao na question din na abuse of discretion while it is the discretion mga higala to change the years of service per term aning ato ang mga barangay officials, but it is untimely mga bay tungod kay dapat dili na karon mag-take effect, dili dapat makabenepisyo ang mga incumbent anang bag-ong termino mga higala sa mga barangay officials tungod kay unfair na mga higala, because the people were thinking before nga maora na ang ilaha, obserbahan ta lang ni og tulo ka tuig sikap nya karon imong himuog 4 years nga ang giboto sila 3 years raman. Ang boto nga gihatag sa mga tao when they were elected mga higala is good only or was good only for 3 years. Karon himuon sa Congress og 4 years. What do you think? It is proper? Dili ba giabuso mga higala? Abuse of discretion. Ang abuse of discretion, you have this power to decide whether or not to do it or not to do it. That is a discretion. And it becomes abuse mga higala of discretion. When it is already immoral, illegal, unacceptable mga kaigsuunan nganha sa katawhan. Abuse of discretion. Kaya naman sila katungod, muhimo. Pero ang katungod, ilang giabuso. Wala nila hatagi o patas mga higala nga laban, na wala na ang diwa sa demokrasya din nga maoy pinakapunuan ni ining tanan. Diba? Giingnan ta sa ato ang mga higalang balaod diyang atong gipahinabo ang last barangay elections nga pag-elect mo og barangay officials for 3 years. Nag-elekta na lingkod na si kapitan o si kagawad o ang mga barangay SK officials. Karon, samtang naglingkod na para unta sa 3 years, imong himuon og 4 years. Pagkakwanggol mga higala. Himuon mo 4 years. Dili man na maoy ato ang ikasabutan 3 years. Aman nganong imo man naghimo 4 years. Dinha mo sulod ang abuse of discretion anang mga barangay officials. Basta kanang postponement wa joy gahom ang Congress ana. That is really ultra vires mga higala. Unconstitutional. Walay gahom nga mohimo ang Congress anang postponement. Extension of term pero dapat dili siya mag-take effect, dili siya mag-favor aning mga incumbent mga kaigsuonan. Tagae og chance una ang mga tao nga magpili. Tagae o nag-chance ang mga tao nga nakabalo nga sa ilang pagpili upat ka tuig na nga termino para mabalansi, matansya sa mga tao nga ayuhon ko gunig pili kay upat na rabaday ka tuig ni mga tungdanan ning ato ang mga barangay public officials. Di ba? Natagaan nimo og hustisya ang demokrasya mga higala. Dili kay pasudlon lang nimo 3 years ang istorya, himuon nimo og 4 years. Matay binuang na. Ingnon lang nimo og way kwarta, kadaghang kwarta gipanghatag ni Tambaloslos atong panahon sa kampanya, karon mo ingon mo way kwarta. Ay nako. Gipangbugi mo din na. Revina Balio Cloma. Good morning. Joey Moderno Juarez, may buntag pot. Kanunay naminaw may gala sa tuwang programa. Taon-taon! Balik ta, human lamang pipila ka mga pahinumdum.
Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Alright, balik na may kala din sa tabanay kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na ay 41 minutos ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, ang mga negosyante deron aning lana mga higala, no? Krudo, gasolina, o kini mga higalang kerosene, ang uban pa nga mga petroleum products. Ang padayon gihapon, no? Sa ilahang plano, usbaw presyo mga kaigsuunan kay wala day klaro ang ceasefire dito, di daw gyapon sila makakuha mga higala o produktong petrolyo sa tunga-tungang sidlakan. So, ang giingon nga staggered nga increase, tuloy-tuloy gyapon. Pila na ba gi-increase karon DJ Sweetheart? Murag naay giingon 4.50, napoy giingon nag-staggered og 2.20. Basta ang tinuod dinhi is naa mga higalay increase nga nahitabo. So dapat siguro i-fix na ni, no, sa mga involved, Iran o Israel o US, i-fix na ni ang gira. Kung gira tiwason. Dili kay nag-ceasefire mga higala, kauman nagsige day gyapon gira. Dili gyapon may makakuha og lana din na, mahal gyapon kayo kay gamay ra ang stocks na sa lana mga higala na anay scarcity of supply, di ba? So dapat klarohon ang gira siguro. Pero mingon siguro ni mga naminaw sa tuwa, dili man ka makadiktar anang gira dyon. Ang kanang gira, ang bugtong makadiktar ana, ang sirkumstansya raman. No? Ngano man, kay bisan pag unsaon na tong singgit din nag-ceasefire, undang ang gira. Pero daghan pa kaayog bala si Ayatollah dito og ang kini mga higalang Israel. Onya wa pa ma-resolve ang ilahang conflict mga bay. Adi ka po na undang ang gira. Oh? Uy, naarabay ng gawas rong istorya sa mga media dito sa US. No? Ang media sa US mga kaigsuunan nagsulti nga wa man daw gitinuod og bomba ni Donald Trump ang mga nuclear plant og nuclear kining ingno nato weapon o power sa Iran. Ang istorya mga higala nga gipakurat-kuratan ra daw ni Trump ang Iran para lang daw mga kaigsunan nga ma-reset ang ilahang programang nuklear. Murag nga ani kamatuoran mga kaigsunan tungod kay sa ako nang nahisgutan din kagapon. Ang US maoy usa sa naghatag og uranium sa Iran panahon ni Hillary Clinton. Ang US naghatag og billions of dollars aron suportaan ang nuclear program sa Iran panahon ni Barack Obama. Ang mga na-freeze nila nga mga asset o kwarta para sa ilang nuclear program girelease mga higala ni Joe Biden, no? Sa dihang si Joe Biden maoy naglingkod isip pangulo sa US. So bot pasabot kung ato ang analyson mga higala, ang US pro nuclear program, nuclear power program sa Iran. Di ba? Sige na ba, ikaw na analyze me. With this previous administration sa US, nga nung nagsuporta man ni sa nuclear program, not necessarily nuclear power, kay lahi man ng nuclear power. Nuclear weapon, lahi man na siya. Nuclear program para sa nuclear power mga higala sa Iran. O nga nga, nagsuporta man ang tulo ka mga pangulo sa US kaniadto. So, nganong karon lang kang Trump, aslom siya mga higala sa Iran. Kay siguro, gatoo mga bahay ang US, ang previous administration sa Estados Unidos.
nga ang Iran ilaha sama sa Saudi. Ang problema mga kaigsuonan, kay nag-sponsor naman hinuon og mga terorista, Hezbollah, Houthi o Hamas ang Iran. Nga nagsigig sunggaw mga higala anang nasod sa Israel. Di ba? October last year, ilahang giatake ang Israel. So naalarma ang US. Samot ang kalagot sa US kay wala nituman ang Iran nga ang ilang mga lana dito irimit sa US, kambyuan og armaments. Inay ang gihimo sa Iran dito gihatag sa China ang lana, gikambyuan og mga ballistic missile og mga drone mga higala, kay gitintal sila sa China nga ang mga armament sa US mahal kayo ikumpara sa ilaha. Ang usa ka drone, pulo na ka drone. Kung dito ka sa China, gipuhalan ba? Kabaw ka na mga insik hilig kay mamuhal mga higalag presyo. Gipuhalan ang US. So nawater mga higala ang US anang istoryaha. Mo nang perting sukua sa US, mo nang ilaha mga higalang gisakya ning girahan ni. Oh. Kay sige panghambog ang Iran nga naa na siya gisaligang bag-o ang China. Kaya ang ilang mga drones gikan na dito sa China. Kambyo sa ilahang lana. Kaya ang lana gikinahanglan na sa China aron modagan ang ilahang mga industries. Kay gusto sa China i-conquer ang ekonomiya sa tibuok kalibutan to become a supplier gikan sa toothpick paingon sa battleship. Mao na gusto nga himuon sa China. Ang China di na makigira sa US, ay kabalo sila, mapildi sila. Bisan pag magtabang ng Russia, di sila makapildi sa US. Di rin nila tirahon mga higala sa ekonomiya. Mao na ang gusto nila kwao ng South China Sea. Karon, kaning giingon nga panawagang ceasefire, wa manigituman mga higala sa Iran o Israel karon. Nagsige mangyapong buto-buto. Issue sa masa. Issue sa masa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balik na may galat. Hindi sa palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 49 minutos, human ang alas 7 sa buntag. Morning din na kang si Ray Al-Ag sa may Bangkas Heights. Si Ma'am Evelyn Giwanon Al-Ag, iyahang misis. Bag-unigikan sa gawas sila. Kung na bakasyon. While tension has escalated, the situation in the Middle East is still fragile. Burag babay mga higalang donsilya, fragile. Sabot ka na DJ Sweetheart, kung saan ang donsilya. Maunay mga kinaham kaayo ni Dodong Itok Maratas, aka Joey Boy. Nang mga donsilya. Kani si Edgardo Di Parroco din na sa Lambre, musugot na lang manig byuda daw iya. Crude oil prices could be range bound in the coming days. This week, fuel retailers in the Philippines raised fuel prices $5.20 per liter. Money ang average mga higala, $5.20 per liter. Paita, no? Tag 52, 57 na ron, mga 58 na yun siguro. Ang litro karon wa pa ko kapatubil mga higala. Dili kay wa ko kapatubil kay full tank pa ang akong tangki. Wa ko kapatubil kay wa ako'y kwarta. Wa na tay kwarta mga higala. Lisod ang panahon karon. Anan mo saka na, unano na lay di mo tubo aning trabahoan. Alright. Atong barangay. Balikan ni barangay election. Why iso kuno ang mga kapitan karon? Mao na yung gipostpone sa Congress. Ingon niya. Paminaw mo pag-ayo.
Tudloy ko ninyo, i-correct ko ninyo kung sayop ni ang ako ang mga pagduda. Total, pagduda raman ni ako no? Ang mga pagduda, pwede magbag-o. Pero pag dili gani maribat ang mga pagduda, mahimo siyang konklusyon mga higala. Para dili ni mahimong konklusyon ang akong pagduda, iribat ragod ninyo. Please. Iribat. Ang akong duda, ingon ani. Nganong gipospon o ipospon sa mga congressman ang eleksyon? Bisan o wala sila'y katungod nga mohimo sa ingon, tungod kay trabaho na sa COMELEC. Una, way kwarta ang mga congressman. No? Ngano way kwarta ang mga congressman? Bag-o lang gipahinabo ang midterm election. Dako sila gasto, labi na kadtong naay mga kalaban, mga higala. Ikaduha, kaning mga incumbent congressman nga congressman atong 19 Congress, dili sila gusto nga paksian nila ang 150 million nga gibayad ni Tambaloslo sa ilaha sa pagpirma sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Sa laktod, kung ato ang i-generalize, kung paistoryahon ninimo, pangutan-on ninimo, honest to goodness ang mga congressman karon. Congressman, nganong inyo man gi-postpone? Muana ang mga barangay constituents. Depende po. Kung ang mangutan na ang ordinaryo nga supporter nila, moingon na, atong i-postpone, kay wa patay kwarta. Kanira bang mga kandidatos barangay, tulisan na ba kayo ni? Mga yunig budget sa mga congressman. Onya, og di nato na matagaan, mamiligro tanis 2028. So, tungod kay wa ay kwarta, i-postpone una nato. Di ba? Kung ang mga incumbent mangutana, Congressman, nganong imo maning gi-postpone? Inyo maning gi-postpone ning December 1, 2025 barangay SK election. Usaray tubag diya as Congressman. Nga naman, basta incumbent ang mangutana, nga naman, wala ka ganahin nga ma-postpone ang eleksyon? Moingon dayon na mga higala ng incumbent barangay official. Okay kaayo. Wa ka ganahi kagipostpone ang eleksyon? Nga pabor man kay na sa imuha? Managingon ako. Any law that will benefit the incumbent mga higala should be avoided because that will negate, that will defeat the very purpose mga kaigsuunan anang gitawag na to demokratikanhong sistema sa atong panggobyerno sa pagpili kung kinsa ang ato mga higalang gusto ibutang dinha sa pwesto nga maoy mohupot sa rinda sa atong panggamhanan. Di ba? Kung ang postponement ay ang extension sa terms mga kaigsuunan, pabor na kaayo sa incumbent. Kaya instead karon mahuman sila, sa sunod patuig sila nimo ipahumanon kay gi-extend nimo. Kahuman ang term pa gyud, taas na kaayo, pabor na kayo sila. So, asa na ron dinha ang diwa sa demokrasya? Gi-elect sila mga higala with a condition nga mulingkod lang sila 3 years. Karon nga kalingkod na sila, imong himuon og 4 years. Asa na ron hostisya din na? Ma'am Maria Fe Alvero Frondo. Unsa man ni? Napa ni sumpay ata. Pag-check daw ko di sweetheart. Jaime Balneg, good morning. Mga taga General Santos City. Labi na mga taga Lagaw din ha. No? Naminaw si Mrs. Nimo Jun. Nagkatawa. Okay na. No? Delikadog naminaw si Ma'am Anilin Giwanon Alag sa kuha din na ako ng teacher atong una sa high school. Delikado sir, kung naminaw siya sa kuha niya, magsige siya hilak. Unay delikado. Mura nagkatong nagpatabang sa kuha itong una dito speaker sa istasyon. Frondoso. Ayan, diya sa may Monteverde. Ano ni? Shout out Ingkong Monteverde sa may mulig, galanog-lanog ang iyahang radyo. O si Dudong Ihalas din ha.
Si Tatay Rudy Migueliano. Mao ni mga karaang playboy di dapitas mulig. Wa na'y makapildi ani mga tawanan ni. Karaang playboy pero hangtod karon way uyab. Palakirong way uyab. Mao na i-entrenim na to sunod sa to ang derby pero burag wa na derby kay paundang naman ni Grace po mga igala ang sabong. Kay Animals Welfare Act kuno mga bay. Violation. Animals Welfare Act. Unya unsaon tanan lang nga to ang cockfighting code. Unya tato. Kaya lang isutan. Pero diri sa tas barangay election kay nindot ni. Dapat any law or regulation or memorandum mga igala dapat dili makabenepisyo sa incumbent. Dapat patas siya. Incumbent mo na hataga ni mong pabor mga igala, di naman ang mga naog. Kinuok. Kaya congressman, bisag di na trabaho, ilahang gitrabaho, postpone ang eleksyon kay wa na nay ikahatag nga budget sa mga kapitan nga magyango-ngo na pod nganha sa ilaha karong eleksyon na. Wala. Wa na may kwarta mga higalas tambalos-los. No? Katong 150 million nga nahatag sa di naman puto nila gusto nga paksian to. Di ba? Ang uban, mahuman ang term. Ang uban, mana, gipalit na resort. Ang uban, tuwa na mga higala, gibudget na silang mga didang, wala na. So di na to pwede paksian to. Ang atong himuon ani, i-postpone ang eleksyon para why mga opisyalis o kandidatos barangay nga mangayo sa tua, magsolicit sa tua para gamiton nga campaign fund nila panahon sa piniliay. Mao na din ha mga higala. Kay ang ilahang aligasyon, wala yun meron kap. Hurot yun kap atong eleksyon. Kabalo naman ka nga. Admin mi kap po niya. Grabe kayo nga mo ang kontra ba? Bubo yun mi, bubo. Hurot yun. Wala yun mi kahatag ni mo. Ato na lang nang i-extend kap ang inyong term para makatigom-tigom mo siya 1 year. Perting daghanag barangay certification din ha kap. Ayaw lang pabayriing na lang nga kanang donors haron di mo maka-issue resibo, di makwintas kuha. Or basig na anay mahatag ana si tambalos-los kap namong mga congressman, basig na po ipatrabaho. Makakontrata na po ni tambalos-los kay na po siya ipatrabaho, mapiksan mo na mo kay sa sunod pamantuig ang ato ang eleksyon kay amo mang ipospone. Ana ang discount. Hindi actually mauna pagka-istorya, pero more or less, ang idea mga higala, nga gusto nako i-inculcate sa inyo ha, mauna siya. Way kwarta ang mga congressman, maunang i-postpone. So that will benefit the incumbent. Unyag ang inyong incumbent din hang kapitan, mga kagawad tambalos-los nako, na-extend ang ilahang pagkatambalos-los. Na-extend. Ang ilahang pagkatambalos-los mga higala. Di ba? Kung i-extend na nimo mga tambalos-los nga mga barangay officials, na-extend ang ilahang pagkatambalos-los. Kung i-extend nimo ng mga mahigugmaon nga kapitan din na-extend nimo ang ilahang pagkadukirok. Agaray! Kining bahina hatod kaninyo sa Handos Power Coffee. Handos Power Coffee, ha? Di ba? Maunay nakabahog tik-tik karon ani, no? Kay giobjekan mga higala ng postponement tungod kay walay gahom mohimo sa ingon ang kini mga higalang mga congressman. Wala sa ilaha ang gahom nga mag-postpone inay na anak mga higala sa Commission on Elections. Alright! On top na alas 8 sa buntag. 90.7 Love Radio pagyapon ang inyong gipaminaw. Isyo sa masa nga programa. June Bersamin. Thank you so much. Again, Ma'am Maria Fe Alvero Frondoso. Naminaw sa to. Ma'am Rosalyn Lagundi. Good morning. Mga taga Rizal Extension. Maayong aga kanatong tanan. Now,
Dirita mga kaigsuonan aning nahunlak nga paglaom ni Vice President Inday Sara aning interim release sa iyang amahan nga si former President Rodrigo Roa Duterte. Nagsumikad ang pagkalo moral sa Vice Presidente. Human giobjikan mga higala sa prosecution ang nahisgutang petisyon. Og ang giingon sa prosecution sa ilahang objection maora pud tong giingon na mga higala aning mga militanting abogado gikan diri sa Pilipinas. Why kalainan? No? Kaso lang ang sa prosecution is official, formal, og ang kadtong istorya sa mga militanteng abogado dinhi mga higala gikan sa Pilipinas, more on opinion o personal. Ang ilang opinion, gihimong official mga higala sa prosecution. Ang kabalaka sa Vice Presidente nanukad sa issue nga old age na, kinibang dilapidate na kuno ang health, no? Ni kanhi Pangulong Duterte. Siyempre, pag ingon-ana na imo ang edad, nangita ka o mangita ka sa imuha ng comfort zone because you are already sailing on the sunset days. On your sunset days. Mo na ingon ni Tatay Digong. I am already sailing on my sunset days. Yawa na, no? Namangka ka sa dalawang ilog naman. Lahit po to. Namangka ka sa sapa sa pagsalop. Sapa sa pagsalop. Namangka ka sa sapa sa pagsalop. Sailing on his sunset days. Yan. Mangita ka mangyod sa imuhang mga mahal sa kinabuhi. Mangita ka asa ng imuhang comfort zone. Kaysa ilang mga kamot, komportable ka. Di ba? Naabay, mahal nato sa tong kinabuhi nga dili ta komportable. Naabatay mga mahal sa kinabuhi nga dili ta komportable. Di ba? Tanang mahal nato sa kinabuhi, komportable man gyud ta. Pero naapo di kanang kita lang mga higala ang nagmahal, unya siya wa nagmahal sa tua, dili gyud ta makomportable ana. Di ba? Kanang ginatawag nila ba og one-sided love affair. Garay. One-sided love affair. Kanang istorya god sa kinanto ba nga may paka, nakabalo ka nga uyab ta. Ako wa jud ko kabalo nga uyab di ay ta. One-sided love affair. Di ba? Paminawan na ninyo ng kantahan na kanang one-sided love affair. Di ba? Maunay mo explain sa imuha kung unsa ng imuhang tinuod nga gibati. Komportable ta. Tungod kay nakabaluta nga gimahal gipangga ta anang naa nagpalibot sa atoa sagad mga membros pamilya. Maunay nag-boost no sa atoa mga higalang feeling nga komportable ta uban nila. Maunay gipangita ni Tatay Digong karon, no? Magkatigulang deta ingon ana day nga atoa mga higalang ko ano kanang sana kanang bation. Magpangita na ta. Ang pangutana, komportable ka ba karon sa imuhang ugangan? Labi na sige kag monitoron, sige kag sunod-sunuron sa imuhang ugangan. Manabong ka, sunod-sunuron ka dito sa imuhang ugangan. Kay basig lahi na imuhang gihimas, dili nang imuhang hiniktan, nga itari ay kundili ang imuhang gihimas kadto ng buwagag buhok nga tigpalasto. Kanira bang ugangan mga higala, grabe ra bag kay nimo monitor, no? Ambot lang. Kuya ang nagmonitoring ng mga ugangan. Ay mo kumpiyansa gyud,
Ay mo kumpiyansa ng mga ugangan kay na. Tigin na mo monitor. Dudong! Kumusta naman in taong ka din ha? May buntag ni mo. Bitaw. Mao man nga to ang ginapangita. Pero nasagmuyo mga higala. Ang vice presidente kay gustoon man niya o gustoon man gyud nila magsuon nga ihatag sa ilang amahan kung unsa wa man giingon nga gipangayo na niya pero kanang makita nila ba, ma-feel nila isip anak, no, nga maunay gusto sa iyahang amahan. Pero di lang malitok tungod kay na ay mga previous pronouncement manggod ang kanhi pangulo mga higala nga bisan pag magkahulugan sa akong pagkapreso kamong mga pulis nga nagtuman sa ako ang kamanduan isip Pangulo, protektado tamo. I will face all the consequences out of my order. Trabaho lang mo. Mo mga galay tinor, no, sa kanhi nga Pangulo. So, hantod karon padayo na niya mga higalang gibarugan. Kung akong kapalaran mapriso tungod kay naghimo ko sa akong trabaho para maayo ni akong nasod, maayo ang mga Pilipino, well, bit. Mao na mga higalang baruganan. So, lisod po kayong maingon si Tatay Digo nga, day, awasan ako diri, day. Kay huli na ko, day, kay burag lain akong gibati. Pangit man po na mga higala paminaw, pero deep inside, sa relasyon mga higala sa anak o amahan, ginikanan og anak, no? Naaman mo yung mga pagbangi, naaman mo yung mga disagreement by principle, pero isip anak nga nahigugma sa amahan, amahan nahigugma sa anak, mupatigbabaw yun na mga higala ang gugma, no? Mupatigbabaw yun na gitawag nato og pagbati. Nga ikaw na lang mao'y mo sabot. Di man niya mahubit sa mga pulong ang iyahang gusto mga higala. Pero ikaw na lang mo sabot. Ikaw na lang mangita og diskarte. Ayaw mo mang sabihin. Pero naramdaman ko yan. Ang ibig mong sabihin. Di ba? Ano ba yan? So, iyon na ba nga sitwasyon? So, dili pa man sarado ang tanan. Tungod kay sa ako nang nasulti kagahapon. This is a natural reaction para sa mga prosecution. To oppose every petition, proposal mga higala sa depensa. They will always oppose. Kaya mo na ilang rule mga higala sa International Criminal Court to argue, to oppose, and prove their opposition. Why? Nga nung nakakam up sila ingon ana nga pag-oppose, diba? It is incumbent upon the judges sa International Criminal Court to decide to rule on the petition mga higala based on the evidence presented. If the ICC judges is convinced with the position mga higala sa prosecution, then naapa mga higala chance nga mo apila. Napay chance nga mo appeal sa desisyon sa mga judges. Taud-taud, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinumdom.
Alright, balik na may gala din sa ito kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 12 minutos na, nakalabay human ang alas 8 sa buntag now. Di ang mga higala ay mga chismis karong ng gawas, no? Politika pagyapon. Nga, posible daw maghulma o lain mga higala nga grupo si Bongo o si Robin Padilla, kuyog si Lini Robredo, mga kaigsuunan. Kay ang istorya, si Bongo kuno si Inday Sara, dili kuno magkasinabot. Mao ni nga, si Bongo kuno, maghulma mga higala o si Robin Padilla og laing grupo para sa 2028. O niya, daw, mudagan daw si Bongo og presidente kontra ni Inday Sara, o niya iyang vice president, si Lini Robredo. So, mutalik ko daw, sa grupo mga higala nga pangunahan ni Inday Sara si Bongo. Ang survey nagsulti karon nga number 1 mga kaigsuunan gyapon si Inday Sara in a larger kini mga higalang tawag na to number, no? Bigger number, baga. Og si Bongo mapoy nanguna sa pagka vice president sa 2028. Now, di na ta matingala manggawas ning mga balita nga si Bongo maghulma og lain mga higalang grupo kuyog si Robin Padilla o si Lini Robredo kay nakabalo sila nga formidable mga kaigsuunan kung magtandem si Sara o si Bongo. Di ba? Puro kusog Puro na ay mga ingno nato mga higala og simpatiya, no? Sa daghang mga Pilipino. Posible good nga mudaog. Di ba? Sara for President, Bongo for Vice President mga higala sa kining 2028. Mauni, nga gusto mga higala bungkagon aning mga tambaloslos nga mga politiko. Ang kining mga supporter ni Duterte tungod kay labihan kakusog bisan sa mga uwahi nga survey karon. Di nila kaya mga higala, mapildi gyud sila. No? So maghimo sila istorya ang mga binayra nila nga mga media mao'y responsable sa pagpropagate aning istorya ani nga nag-away na si Inday Sara o si Bongo, maghulma na og laing grupo si Bongo, kuyog si Lini Robredo. So, ilahan ang diskarte. But actually, kung imuhang tanawon mga bay, this is an admission nga wala nagyoy alas ang administrasyon para i-field mga kaigsuunan alang sa 2028 nga mo kontra kang Sara Duterte o kang Bongo. Kung makadesisyon si Senador Bongo mga higala, nga mudagan siya og vice presidente. Mo yun ay klaro din ang istorya. This is an admission nga very weak, dili lang kay weak, very weak na mga higala ang administration. Wala na sila'y ma-field nga personality mga kaigsuunan aron makadaog kang Sara Duterte or kang Bongo mga higala sa 2028 election. Siguro, ang ilang una-una, si Bam Aquino o si Kiko Panghilinan, basig pwede sus Ginoo ko. O dili tikason sa kumilik murag maglisod gyud mga kaigsuunan. No? Nya, mo na imuhang i-kontra kang Inday Sara. Stambalos-los wa man yun. Negative man mga kaigsuunan sa mga survey. Wala man yun siya. So, mangita ron ang administrasyon og i-field kung kinsa. So, probably si Manang Aimee o sani sa mga ikonsidera mga higala aron makuha ang boto sa North. No? Wata kabalo. Unsay diskarte mga higala ni Inday Sara. Si Bongo napay isa ka term as senator. Pwede pa siya mga higala mudagan. Dili po ako, personally, dili ko pabor nga si Bongo mag-vice kang Inday Sara 1. Dili na to makuha ang boto dito sa Manila. Dako kayo. Kadua, napay usa ka term si Bongo. Ikatulo,
kung mag-vice si Bongo, mudaog man gyud siya. Ha? Kung mag-vice si Bongo, mudaog man siya. Sunugo na po na nila og sayo. May na Senator si Bongo, shortcut. Diretsog dagan mga higala pagka presidente after 6 years, 2028, that is 2036. Dagan si Bongo presidente. Kana, gikag senador, sure ball na. No? Timbaya Loyloy de los Santos o gang Idna nga naglanog-lanog mi diri sa 38-D Rizal Extension. Oh, thank you Ma'am Rosalyn Lagundi. May buntag niyong tanan din ha. So, kung atong balikan, dili ikaayo sa political career ni Bongo ang mudagan og Vice President karon. Ihatag na kang Inday kinsay ang kwaon and probably Inday will choose anang taga Luzon mga galag ambot kinsa. Likewise si Bongo next time mudagan siya presidente mubit-bit po siya mga igala og mga taga Luzon aron makakuha po siya dito og boto, no? Kay kung Inday puro taga Davao, puro taga Mindanao, maglisod ta og kuha no sa boto sa Luzon area, labi na sa Manila mga higala. Di ba? Although na may mga botante dito pero lahi ra gyud to nga ang imong partner taga dito. Kay ang simpatiya mga higala makuha pod. Anyway, si Bongo naa pa man mga higalay usa ka term nga nabilin para mahuman niya ang 3 terms sa iyahang pagka senador. Napaman siya term. Katulo para dili siya mabantayan nga mudagan siya presidente sunod kay kung mag-vice siya bantayan na po na siya sunugo na po na siya hinay-hinay mga higala una ang eleksyon mao man ay diskarte din ha, di ba? Si Binay na biktima na ana, si Inday Sara na biktima na ana, bawo ka dula mga higalas politika, di ba? Taud-taud ato ani nga balikan human lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions,
item per Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may kala din sa ito Balagkuyong sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtambay 3 minutos na humanang alas 8 sa buntag. Sa ako nang nasulti mga higala, nagkatag na podron ang mga destabilization plot propaganda sa administrasyon gamit ang ilahang mga binayrang media mga bay. Mga sinwildo ang media aron nga gubon ang kamada sa mga pro-Duterte officials, no? Daw gipaaway karon si Inday Sara og si Bongo. Gipagawas ang istorya nga si Bongo nakigmit kuno kang Lini Robredo kuyog si Robin Padilla kay mukalas kuno ang duha mga higala gikan kang Inday Sara tungod kay si Bongo kuno si Inday Sara walay maayo kuno mga higalang tinagdanay. Ha? Wala kuno'y maayong tinagdanay si Bongo o si Inday Sara. Mo ni ilahang gi-capitalize. Kini human migawas ang survey nga si Inday Sara o si Bongo maoy nanguna sa pagka-presidente o vice-presidente alang sa 2028. So, wa na may mahimo ang administrasyon mga higala, magchismis na lang. Aron gubon ang kamada sa mga Duterte officials. O kining gitawag na tog Duterte Block. Kay di na mapungan mga higala sa 2028 nga labihan kakusog ang Duterte Block mga higala. So, ang mga congressman karong uba mga politiko nga naa sa administrasyon kapitok-pitok na rong mata. Usao nila pag sirko balintong nga makaduol sila kang Inday Sara o sa Duterte Block. Mao na ro ilahang gihuna-huna. Pero kaning giingon nga mag-form og lain nga grupo si Bongo ug si Robin Padilla kuyog si Lini Robredo alang sa 2028. Klaro ni mga higala nga propaganda, no? Tungod kay nakita na karon sa present administration nga wala gyud sila mga higalay tudasan alang sa 2028. Wala pod sila mga higalay lig-on nga kandidato nga pwede nila ikontra kang Inday Sara o kang Bongo mga higala o sa Duterte Block. Ang ilahang gisaligan og perting uwag mga higala sa politika kay gusto magpresidente. Ang tambalos-los mga kaigsuonan wala man gyud ikita sa survey. Basig iyahang idolon si Bam Aquino og si Kiko Panghilinan nga wa ikita sa survey kauman ni Lutsar sulod pa top 5 ang mga panuhak, no? Sundugo nila. Ingon po siguro si George Garcia, bayad, di ba? Manay pangwarta daros kumilik may gala, bayad aron mo daog. Bayad aron mo daog. Unay dakong pangwarta darong George Garcia amot unsa ka tinuod kay maunay seryosong akusasyon ni Attorney Respecio mga higala nga gikwarta-kwarta ni Garcia gisiko-siko ang mga politiko sa milabay nga pinilian. Tungod ani, masulti nato mga higala nga kani nga nesgutan nga gipagawas karong mga propaganda. Is already an admission nga wala nagyoy tudasan ang administrasyon alang sa 2028. Wala na gyud. Pilihono na gyud sila mga higala. Ambot, asa ka ni matos tambalos-los basig maghikog nis punuan sa kamatis mga may pangarap yun niya nga mahimong presidente sa Pilipinas. Paita, no? Kanang ingunan na imuhang pangandoy ba? Kinabuhi ka man di gyud mahatag. Ang imong abton ana sa imuhang makaila puro kantyaw. Kantyawan ka. Anyway, mauna ang latest nga update sa kining politics mga higala dinhi karon sa Pilipinas. Nunot aning gitawag nato mga lihok politika, mga katikaran mga higala nga ingno nato kuan gyud no kinahanglan ato ang pakaban-an
Kay kung di tam pakabanaan ni mga higala, basig pag-abot sa panahon, mablind ta. Na mahimo tang blind pata sa mga butaan ning trabahoan Anyway, ko sudipan ta. Dirita sa istorya mga bay. Aning ceasefire nga way klaro. Kay ang Iran nagsige magyapog tira mga higala sa Israel, ang Israel nagsige pog tira sa Iran. Ano sige magkagtira Iran sa Israel? Ang Israel man gud wa man mundang. Ang Israel pod, moingon mao gyapon. Wa man muundang. Although sa US President Donald Trump namahayag na og naghatag og warning sa Israel nga undangon na. Kaso lang, ang chismis sa US mga higala, wa man daw tinud-an ni Trump og bomba ang mga nuclear weapon og nuclear power plant sa Iran. Binuangan naman daw itong bomba para lang daw ang purpose, ma-reset lang may gala, but pasabot, mubalik lang sa uno ang Iran. Pero mag-program gyapon sila og nuclear para sa ilahang nasod and ultimately para sa ilahang nuclear weapon mga higala. So ang kanang hulga, because the intent is still there, the interest is still there, ang kanang ilahang plano, ilag yun ang mapurso gihapon. Nga magkabaton mga higala og nuclear weapon nga maghulga sa tibuok Middle East, tibuok region, og even to the whole world mga higala. Ato sa paminawon kay Jotbe, kaning opisyal mga higala sa Iran nga nagsulti nga they will continue to fire Israel mga kaigsuunan. Ato paminawon. Foreign Minister, I must clarify that Iran did not agree to Trump's so-called ceasefire. We have never reached any ceasefire agreement with Israel. This liar lied to you again. He colluded with Israel to launch a war against Iran. He has harmed my country like this. Our revenge has just begun. He wants to transform from a war maker to a peacemaker. It's so hypocritical. Tell him it's impossible if Israel does not stop its illegal aggression before 4 a.m. Then on time, we will definitely fight back. This is not a ceasefire just because Trump said so. The final decision still needs to be discussed later, not as Trump said that an agreement has been reached. What's more ironic is that there are explosions and the roar of fighter jets in the northeast of Tehran, my country. Countless people living in the area have died as a result. Is this what he calls a ceasefire? Trump's lies are nothing but political manipulation. Iran will never recognize it. Mao to ang statement mga gala sa opisyal sa kining Iran nga dili nila i-recognize kining nga nesgutan nga ceasefire. Di nila mga higala i-recognize tungod kay nagpadayon gyapon ang Israel og pagpamumba. Although si Trump nagwarning na sa Israel nga undangon na ng ilahang sige og pamumba. Pero si Netanyahu nagsulti nga kung maghimo paghihapon og nuclear power plant, ang kini mga higalang Iran, di sila magpanuko sa pag-atake na pud ani mga higala kuno og balik. Sa laing bahin, ang gira di ay sa Iran o sa Israel. Kadaugan di ay na mga higala sa Saudi Arabia o sa uban nga mga Sunni Muslim countries. Kay og mga matay ang mga Iranian nga mga Shiites Muslim, mga matay ang mga Jews sa Israel, mao man ay gusto sa Saudi mga higala kay kalaban man na nila. Kabalo mo, ang relihiyon man gud o kining pagtuo, pwede pa nimo ma-resolve mga higala ang problema nila sa problema sa lana, boundary. Problema nila mga higala sa kanang gitawag nato og mga leader, pero never gyud ma-resolve
ang problema nila or conflict nila mga higala sa pagtuo. Ang Iran ni gawas manggod karon ning bag-o sa 20th century nga iyahang napausbong mga higala ang mga Shiites Muslim nga una nang gideklara niadtong 2016 sa Saudi Arabia nga they are not Muslim, they are Shiites, they are not Islam. Ana ang Saudi. So ang pag raise mga higala into power, rise into power, aning Iran hulga ni mga higala sa Saudi nga maoy giila nga leader sa mga Sunni Arabs. Because kung mudaog sa gira ang Iran, the possibility mga higala is the Iran will conquer the region, the Middle East, the Islamic community mga higala sa Middle East. O they will promote the Shiite Muslim and Sunni Arabs will be greatly affected mga higala anang panahon na. So being a Sunni Arab, ilang giampo nga mapildi ning Iran nga Shiite Muslim. At the same time, ilang giampo nga mapildi pod ang Israel nga mga Jews. So kung kani karon nagira, wala maki-involve mga higala ang mga Sunni Arabs because ang kapildihan aning duha ka nasod kadaugan sa Sunni Arabs nga gipangunahan sa Saudi Arabia mga higala. Kay kung si Ayatollah Ali Khamenei mga kaigsuonan mudaog ang Iran, mao nay hawd kay din na sa Middle East. Unya kalaban nila Sunni Arabs. Unsay may tabuan ng mga Sunni? Muo na niya nga ulipon daog-daogon og magprotesta pang ihawon sama siyang gihimo atong mga Sunni Arabs mga higala sa Iran nga nagprotesta batok ano mga programang nuklear o giyaha mga higala, mga polisiya sa Iran nagprotesta iyang gipang-ihaw, libuan na mga higala ang gipang-ihaw aning Ayatollah Khamenei. No? So dili siya ikaayo sa mga Arab countries nga gidumina sa mga Sunni Arabs. Ang kadaugan sa Iran. Mo na nga di gyud na mulaban na mga higala ang Saudi ug uban nga mga Arab countries sa iyaha. Suluhan na, suluhan na din hang missile sa kuan, US o kanang sa Israel. Di mi mulaban nimo. Kaya kung mulaban mi nimo, ang sunod nimo nga i-conquer ang mga Sunni Arabs na pud. Shiites na ang magdomina diri sa Middle East. Dili mi mosugot ana. Kami mo'y majority, unsar man mo tuna, pertira man yung gamaya. Naaraman mo din na sa mga utlanan sa Jordan, Lebanon, o Israel o kining Syria. Karon na naghan mo kayo, gipadaghan pag-ayo mga higala dinha sa Iran. Muna nga, lagot mga higala ang Saudi o ubang Arab countries sa Iran. Again, pwede pa mabargin ang istorya mga higala sa kahusay o kalinaw, ekonomiya. Pwede pa na masabutan. Pero kani mga higalang bangi nila sa pagtuo. Nga muingon ang Shiites nga si Ali ang iyahang kanang tawag na to og sawa siyang anak, bana siyang anak. Say tawag na ugangan man ang umagad. Maoy manununod ang iyang umagad. Di man gyud mo dawat ang Sunni mga higala, mga Sunnis. Unya ipugos gyud na nimo pakaon sa ilaha. Mabitaw niingon mga higala ang Saudi Arabia nitong 2016 kanang Iran dili man na siya Arab. Di na Muslim. Pero nagdeklara sila nga Islamic Republic sila nitong 1979 diin nagsugod og kaaslom ang ilang relasyon sa Israel nga kanhi ay very sweet sila.
very sweet na sila mga higala. Paghuman sa 6 days war sa Israel, tabangan nila ang Israel. Iran ang nitabang. Kay kalaban man sa Iran ng mga Sunni. Kay kuan man sila, kining Shiites man sila. Gitabangan. Why gasolina mo diya? 200 kilometers pipe gitukod mga higala para mapalutsan o gasolina ditong Israel. In return, ang Israel ilahang mga kontraktor o engineer o nagtukod ang mga building sa Tehran. Nagko kay building niya, Israelites ang nagtukod na. Paparts kaya na sila. Until 1979, sa dihang nausab ang liderato na ilisdan ang previous leader, kahuman ang bagong leader nagdeklara nga Islamic Republic sila, didto na nagsugod og kaaslom. Ni samot sa dihang na bulgar nga ang mga militante, mga terorista nga nagsigig pangatake sa Israel, ang naa sa likod di ay ang Iranian administration. So, mao na usa sa mga rason, issue mga higala nga nung gigira ang Iran. Nuclear, sponsor sa mga terorista, o ang ikatulo, kanang iyang gipang-ihaw nila. Mura nagkomunista mga higala, sunod ka pirmi sa leader, musupak ka, ihawon ka, i-open, i-liberate ang kini mga higalang Iran. Muna tulo ka issue nga gibit-bit anang gira karon Israel versus Iran mga higala. Also nito gibara good morning. Igapo si tambas puno as doldol para maulian. Grabe po nang sa doldol man gyud. Ingon sila tambal daw na sa buang daw. Perti man naghanag og tunok ng puno as doldol in tao no. Gapuson ka din na. Burag maulian jud ka siguro. Alright. Taon-taon, balik ta mga higala, kay daghang patag mga hisgutan, human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Linis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of eBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK. The BIR Form 1701, or the Annual Income Tax Return for individuals, including mixed income earners, estates, and trusts would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Do not modify items 2 and 3 unless applicable in your case. For items number 4 and 5, the details are auto-populated based on the information you have from the homepage. For item number 6, select your appropriate taxpayer type. Just choose the type which is applicable.
Alright, balik ta may gala diri sa to panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Good morning dia kang konsehal Tek Ocampo. Konsehal Junjun Ibuyan. Good morning. Si konsehal Ragdi Ibuyan. Ayan, konsehal na gyud. Iyahang papa si atong amigo kanhi konsehal Idgarantisado. Ramos Ibuyan. Ayan. Kuyaw kay ni muluto og humba. Uyog-uyog yun mga higala. Kugihan kay mo luto og humba. Bitaw. Diya dapitas bangkiruhan. Good morning ninyo diya. Daghang naminaw na dito. Diya dapitas may bangkiruhan. Salamat kayo. Tanawan yung rasan. Doon na may galay. 43 minutos. San kalabay human ang alas 8 sa buntag. Ang mga kini mga higalang OFW na atos tunga-tungang sidlakan. Ilabi na nabumbahag apil ang duha Qatar. Aksyon gyud mga higala og kabalaka. Sige nagpanawag og tabang. Sige og patabang og ampo. Di ba? Mura ba og siyempre, layo sila ang mga mahal sa kinabuhi nya. Naa sila sa ingon anang sitwasyon nga maipit sila mga bay. Magkabuang yung panawag. Nago ka dito sa Middle East, watak kabawog. Usang orasa, manugpa ng mga kuhan kayo, nagsige pag gira mga igala mo na nga, mayroong tagod og kuhan kining hinayon ba, no? Ang kanang ceasefire para at least ang ekonomiya, no, sa kining kalibutan mga igala, dili na mo sad-sad pag-ayo. The more manggod nga maprolong ang gira, the more nga daghan ang casualty. O the more nga motaas ang the more it gives us a longer effect mga higala sa gera. Mo na ang worst din ha. No? Kanira ba mga panuhak nga mga negosyante aning lana? Perting dali makapataas may gala sa presyo. Dali na po kayo sila makakita og dahilan nga magpataas sa presyo sa lana. Pero pag rollback gani perti dugaya. Daghan kay rason nga dili pa sila mag-rollback mga kaigsuunan. Di ba? Ingon ana na lang ato ang may galang sentimento aning mga negosyante. No? Mabitaw nga naunta tay gobyerno nga saligan. Na ay opisina o departamento mga igala sa gobyerno nga ato ang gisaligan nga mag-regulate untaan nila para dili sila makapatuyang og pahimulos sa mga tao. Ang problema mga igala sa ato ang gobyerno ra po'y mismo naghimog inutil. Ha? Giyon sa paghimog inutil nila silang kaugalingon ito. Giyon sa nila pag-una ilang kaugalingon nga mahimog inutil. Gigrant mga higala ang oil deregulation law. No? Deregulated na. Wala na mga higala control ang gobyerno. Sila na lang magbuot kung pila ang ilahang ipatuman nga presyo sa mga produktong petrolyo because of this oil deregulation law. Hoping nga through competition, prices will pull down mga kaigsunan. Pero nahitabo ba na? Wala man na mahitabo. O never na mahitabo mga higala. Kay ang mga importer aning gasolina, naana sila ilahang kaugalingon nga mga grupo or organization mga bay. Magsabot-sabot ra na sila unsaon nila pagpadako ang ilahang ganansya. So ang interference sa gobyerno in behalf sa interes sa mga Pilipino mga higala, wala na iluna tungod anang oil deregulation law. Dapat ka ng oil deregulation law, nakabalo naman ta, nga wala gyud na mamaterialize ang tumong og tinguha ana nga diin makabenepisyo ang publiko, inay nahimong kartel mga higala, ang presyoanay, dapat ibasura na ng oil deregulation law. Kaso lang, kaning mga kumpanya hamanggod na mga sponsor po ni nga mga congressman.
Na mga binuhi nga congressman yas kongreso, muna mag-una-una may galag babag, kung naa may mga has sa pag-attempt ana mga higalang pagbasura anang oil deregulation law. Kaya kani mga kumpanyahan ni, naana po ni sila din hay mga binuhi nga mga congressman. Babagan na yun na, attempt pa lang. Ibasura ng oil deregulation law. So, klaro naman, tataw naman kayo na nga wag yun na inahimo ng oil deregulation law, dapat ibasura na. Tataw, balik na, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 49 minutos na nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Aton tibawaso ning oras na bilin mga igala sa tuwang panagkuyok. Dili sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Derita aning istorya ni Senadora Risa Hontiveros. Nga posible kuno magatubang mga igala o patong-patong nga kasong kriminal tungod sa iyahang gihimo, no? Mga kasong sama sa human trafficking, child abuse, kidnapping, serious illegal detention, obstruction of justice, ug uban pa mga higala. Human ang ilahang witness nga si Karine, alias Rene Michael Murillo sa tinuod nga pagkatao mga bay. Nibaliktad og namahayag nga ang iyahang pagtistigo sinugo ni Risa Hontiveros bayran og pilato media million mga higala. Gimiting sila, butang dito sa usa ka room, unya tudluan og unsay ipanulti, papirmahon sa mga affidavit. Bot pasabot si Risa Hontiveros mao'y nagluto aning mga witness batok kang Pastor Apollo Kibuloy sa kasong sexual kining sexual cases o unsa pa tong mga kaso ni Pastor Apollo Kibuloy. Ang naghimo ani si Risa Hontiveros, unya gi-implement mga higala ni General Nicolas Torre. Pati tong gidrag ang pangalan ni Inday Sara o ni kanhi Pangulong Digong nga naa kuno'y daghang armas. Wa daw to'y kamatuoran, wa gyud daw siya makabalo. Gisugo lang siya mga higala ni Hontiveros o gipapirma og affidavit. Mulang di na daw makaya sa iyang konsensya. Matod ni Michael Murillo, aka Rene. Paong ni gawas na gid siya iyang istorya ang tinuod. Ang problema kay niingon na po doon si Risa Hontiveros na abaya kay sworn statement nga niingon ka nga tanan nimong istorya tinuod na bisag dili tinuod pero niingon ka tanan mong istorya tinuod karon imuhan nang giusab mahimo kang liable sa false testimony. Sabay crime anang false testimony DJ Sweetheart, no? Pwede ka og sa Congress ka, pwede ka ana ma-detain, no? Ikuan kanila contempt
false testimony. Nay crime ana ubos ato ang revised penal code. Kalimot lang ko. Kana bang false testimony? Nay specific crime ana. Kuan ra gud ko DJ Sweetheart. Nakalimot lang ko. Di na kay ta sige basa aning balaod mga higala kay ato ang gisigi na lang nato og basa kanina lang mga nagapanghitabo karon. Makalimot na tag kanang specific nga provision sa balaod ba. Kana bang panitan magtestify ka dito sa korte under oath. Kao man nakabalo ka nga imo ang gipanulti sa imo ang pagtestify. Wa gyud ka matuoran pero despite anang imuhang knowledge nga wa ay kamatuoran nagtestify ka niingon kagyapon nga tinuod na. Nay crime ana. Nay crime ana DJ Sweetheart. Ako ang pangitaon ha. Pwede daw i-charge ni si Michael Murillo mga higala. No? Pwede daw i-charge matod ni Senadora Risa Hontiveros. False testimony, no? Ang tawag ana kay naka-testify na daw mga higala. Naka-sworn statement na daw siya. Onya ang iyahang gipanulti didto recorded na tanan nga niingon siya true and correct. Apan di ay false testimony. So, mao nay gitawag mga kaigsuonan, no? Unsay kaso ana? Punishable na sa atuang po special law day ana, no? Republic Act 1159-4. Di ba? Oo, false testimony. Palihog daw ko DJ Sweetheart, no? Offering false testimony na ilaing term ana. Nailaing term ana kalimot man ko no. Diri gid ta malangay aning trabaho ani ba? Lisod kayo biyaan ni. Kadyot lang. Be atong pangitaon da be. Another term for false testimony. Nailaing term ni perjury. Ikaw DJ Sweetheart ba? Kana, napisil mo din ang gusto kong ipapisil sa iyo. Mura di ay kag nagpamasahe, katog yung gusto nimo ipapislit, katog yung daghang panuhot. Napisil mo rin ang gusto kong ipapisil sa iyo, my love. Garay. False testimony, perjury, under oath. Mao daw na ang ikaso mga higala ni Hontiveros aning ni variable nga iyahang gitago-taguan gigroom nga witness nga si Michael Murillo aka Rene mga higala. Kay matod pa ni Rene, gituluan, gibayran, gikulong siya para mo testify lang yun batok ang Pastor Kibuloy og sa mga Duterte kang Inday Sara og kang Presidente Digong. Nang ambisyon para baning mahimo mga higala ang Presidente si Hontiveros, wala daw niya gina-discount ang possibility in running for 2028 kuno mga bay. Ambot lang. Og makadaog bakaha ni mga higala siyang mudagan ning usab og senador murag labo na, no? Sunog na kaayo si Hontiveros, ang igagaw ni Dondon Hontiveros, retired PBA player. Igagaw dahil ni sila, ni Dondon Hontiveros mga higala. Pero politiko mo ko ni si Dondon kuan man basketballista man. Mao ni ang dagan karon, no? Nga bulabog na. Nanambling na. Labi na og duol-duol na ang 2028. Sos Ginoo ko perti naging daghana mo tumbling ani mga di lang ni mga witness expected na pati mga politiko
tumbling ni. Pag-abot mga higala pipila ka mga bulan gikan karon going to 2020. Wa naman sila. Magpa-admin sila usa pa man, wa may tudasan ng admin karon kisa may ilahabi padaganong presidente be. Kisa may padaganong presidente wala. So kung ikaw karon politiko, maniguro ka gyud. Usaon ko man aron ma-preserve nako ang akong political career. Way laing kang solusyon din ha, tumbling ka gyud. Maghimo ka og alternatibo aron nga makadikit ka sa mga Duterte o sa Duterte Black. Hontiveros, go sing na lang sa Sound of Music. Mao ba? Mo ni ingon ni Unin si Ninyo. Iki Ninyo. Wala. Tumbling. Mao gina. Ang plano gani daw ron ni Davao del Norte Governor Hubahib kay sunog na kayo siya nga naa siya speakers, na siya sa admin. Iya daw ang anak nga Vice Governor, iya na daw ipaduol-duol, iya na daw itupo-tupo kang Inday Sara para makabitbit kang Inday Sara pag-abot sa 2028 kay mao na may iya padagano gobernador kay human naman ang iyahang term. Agaray. Uyag mga diskarte ganing mga politiko gano. Naagay mga channel ba. Ay nako. Oy, wa na tay oras mga bayan. Labihan ba ka paspas sa oras. Naapahinoy oras pero di na pod ato. Naay panahon di na pod mga higala mag-ingat. Hinahin na lang yung takutob mga suki na tos kanginan. This is 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Una tamay gala magbulag-bulag ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Kalimti ang mga kagahapon. Himua ang angayang himuon sa pagkakaroon. O pahimusli ang mga maani ug madamlag. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Ang tudugma po samang takna, samang istasyon. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?